Iduko ang ulo aron magampo. Pagampo sa tanang basher ug haters sa tanang social media. Ang tubag, mao kini ang tubag ha, ayaw mo pagtanga. Ang tubag, lamdagi sila sa maayong pamatasan. Ayaw na intawon mo panghilabot sa mga content creator kung unsa ilang video, tubag. Lamdagi sila sa maayong pamatasan. Manghinaot kami nga karon tuiga magbag-o na intawon kamo, tubag. Lamdagi sila sa maayong pamatasan. Kung dili mo ganahan mo lantaw sa mga content, ayan mo pugsa kay wala mi magsugo ngay palantaw, tubag. Lamdagi sila sa maayong pamatasan. Og wala pud mi magsugo nga inyo haming i-follow sa page ug YouTube ug uban pang malalang mananap, tubag. Lamdagi sila sa maayong pamatasan. Unta makasabot mong tanan og malamdagan ang inyong pamatasan og pangutok, tubag. Lamdagi sila sa maayong pamatasan. Kay kami tao na naninguha og upload para makapalit og binload, tubag. Lamdagi sila sa maayong pamatasan. Manghinaot pug ko anang mga gahi og ulo nga dugay pasabton iduko ang inyong ulo og dukla sa bato, tubag. Lamdagi sila sa maayong pamatasan. Nakasabot na bang tanan og ang mga katawhan diri sa kalibutan kini akong pagampo unta ibutang ninyo sa alimpatakan, tubag. Lamdagi sila sa maayong pamatasan. Kay kami nagtrabaho sa media, bahalag pabagaay sa nawong at least dili mangawat o mangutang, tubag. Lamdagi sila sa maayong pamatasan. Og hinalang kutob, idoko ang inyong ulo og magluhod. Unod, bukog, unod, bukog. Nagay alirungan sa mga itlog nga lansang. Wow.